Tabi lang mga kapuso, sensitibo ang musunod nga balita. Patay human gipusil ang kapitan sa Barangay 3 de Mayo sa Digos City. Ang aktong pagpamusil sa biktima nakuhaan sa iyang live stream sa social media. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, naka-live sa iyang social media account si Kapitan Bukol dihang gipusil sa gunman. Una ang pagpungusil, doon na pa'y gibatikos ang kapitan sa iyang social media live ng mga personalidad. Gisgot nag-live karon. Nag-live sa iyang social media account si May Barangay tungod. 3 de Mayo, Digos City Kapitan Oscar Mga Dudong Bukol overpriced. Jr. Samtang naglingkod sa garahe sa iyang balay alas 9 Martes sa gabi. Makita sa video ang pag-agi sa usa ka pula nga sakyanan sa gawas sa gate. Kalit lang nadungog ang buto-buto. Nakatindog ug nakadagan pa si Kapitan Bukol. Nagkadugo na ang kamot ug braso ni ini. Tabang! Tabang! Una ang pagpamusil sa kapitan. Doon na siya gihisdutan ng mga personalidad sa live video. Nangingi! Mayor! Anong gi-blackline ninyo sa Kapitan Dudong Bukol? Usa ka lalaki ang gipasulod ug giatubang ni Kap sanglit nag-surrender og pitaka kaniya. Gidala sa ospital ang biktima apan dead on arrival kini. Ang mga taga-suporta sa kapitan midagsa sa ospital. Sumala sa mga saksi nga dinhi matud pa ni hunong ang pulang sakyanan. Wala na matud pa ni naog ang gunman ug gibaril si kapitan nga naglingkod dito mismo silang garahe. Pipila ka metros ang gilayon gikan dinhi sa gawas sa iyahang balay. Sumala sa chief tanod sa barangay nga dunanay mga hulga sa kinabuhi si Kapitan Bukol. Murag naagid sir. Pero ano yung mga instruction ni Kap sa inyo, sir? Kuan lang nga magbantay mi diha sa side sa gawas sa kahuyan. Ana ra yang kuan sa mo nga bantay lang mo diha. Basig nay katingad alis pati lang. Gipang himakak sa lalaking ulahing nakaatubang sa kapitan kinsa nag-surrender og pitaka nga duna siya ay kalabutan sa pagpamusil sa kapitan. Akong katuyuan dito ni ato ko dito. Katurang yung wallet nga akong ihatag indoors kang kapitan. So wala po ka involvement Wala sa crime? wala kuan kay gani, wala ko kabalo kung unsa gi ana na bagi mahitabo. Sumala sa Davao del Sur Police Provincial Office, samad pinusilan sa dughan nga milapos sa likod ang mikutlo sa kinabuhi sa kapitan. We have already created the Special Investigation Task Force composed by the members of the provincial staff ng ating PPO. Sa initial nga assessment, dunay persons of interest base sa mga nahisgutan sa kapitan kaniadto sa iyang social media posts. Personal nga bangi ang ginalantaw nga motibo. Justisya lang talaga. Justisya lang. Dunay suma total 2 million pesos nga reward sa nagpusil ug utok sa pagpamusil sa kapitan. Pero may authorization ako galing kay VP Sara na i-reveal sa publiko na nag-commit siya ng 1 million peso para matukoy po kung sino ang mastermind sa pagpatay ni Kapitan Dudong Bukol. Nag-commit ko na muhatag kog 500,000 para sa gunman or gunmens and 500,000 para sa mastermind or masterminds. Sara, si Kapitan Bukol ang chairman sa PDP Davao del Sur chapter. Samtang ang iyang igsuon nga si Kagawad Jeric Bukol maoy nanumpa na aron muhulip siya katungdanan isip kapitan dinhi sa Barangay 3 de Mayo sa Digos City. Abli ang GMA Regional TV 1 Mindanao alang sa kabahin sa mga personalidad nga nasangpit o na-mention ni Kapitan Bukol sa iyahang live video. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.